pagmahal sa to asawa, asahay, makaingon ko nga sayop man di ay. Kay mo ingon mga, okay na lang banan ako. In love ka na ako. Doktor na ako nagkausa. Handok na ako biyaan. Maunang dili sa day mayo nga pasobraan. Parang yung masabtan ako sa ganun, inon mo ani pagsugod ang tanan. When love was new, it was gone. We sat and gazed at the sun. They were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel? What have you done to my heart? Now I'm praying and singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be to cruel. Nothing is left but our song. Here I'm praying and keep singing my sonata of love. Sonata ka ron diyan mo. Unsa ka man dito? Unsa man yung mga hugasan dito eh? Huwag pa man yung mga hugas eh. Pagkagingon na nimos mga, paring mga mumos plato ha? Agas, maguwat pa kung wagat ng tubig, day. Kaunsa? Maguwat kung wagat ng tubig. Oy, kay ngano, imsi lang atong tubig, ang puso man ha? Oh, puso bitaw eh. Unya, ngano mo ko ito magang muagas? Muagas, gina bisag duwa pa imsi. Di ba na mapaong, good? Di ba na mapaong? Nya, magasin ako ko'y mabumba eh. Ito may pasabutin no, ha? Ako pa'y mo bomba sa puso, ha? Pagtaro ka na yung pagkatao, ha? Unsa mara siya din. High blood ba na yung muna yun? Makal. Makal! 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 Pagbugasan nito, makal na yan. Uy, Marisinda! Hala ka, blooming good ni mo ron. Ay, sus, naon sa baya ka, Mariel na. Mura ba kag just now? Nahibaw ka, Mari, kitang mga asawa. Kinahalan di ta mapasagad sa atong lawas, Mari. Ilabi na sa atong hitsura. Kay lisod na kay Mari, basig ilisan tag mga babae nga gipang sale. Ha? Kay naa di ay babae nga gipang sale, Mari? Ay, naidaghan, oy. Ako pan gani ipakapi na lang sulbot-hulbot. Ano ang da, Mari, oy? Mao nga di kita mo kumpiyansa, Mari, ha. Kay naarabay atong mga bana usahay, kita lay lipaton. Mudayog ipsot. Abi ni mo asa paingon, nagtuo kag asa. Ay, naay daghang ka sale ang mga babay. Nya ang uban adto gyud sa naay for rent. Patsyo, ya, Mari, oy. Tinuod bitaw na. Naday babae nga for Ay, rent? kadukay na ana. Uy, karon pagkakahibaw. Awa to si Paring Kanot. Pagkamatay siyang asawa, nagmantinil na lag for rent. Aw, nadugay ang iyang gisigihan og rent. Aw, Gipangasawa? lang yun. Uy, nahimo da yung rentoon. Aw, nakasi. Uy. Pagkakinor. Day, asa ba ka? Asa ka? Mupatad ko gluto dong Tino. Umo ba? Ako na lang, Ay, ano lang. Naibaw kong gikapoy pa ka. Gikan pa ka sa trabaho. Moong, ako na lang. Ayaw na. Ako na lang ini. Sus, kagamay rabayaan niyo eh. Di ko mabughat ani dong uy. Ay, bawa ta ka day nga. Mao ka bika asa sa taga kamahal. Ha? Mao nga bisag kapoy kayo ko. Ako ginang buhaton. O, lagi nahibaw ko, ana. Sus, kadulan ng iskina na unsa baya ka, uy. Pahuway na lang diha. Aw, kung di gutom na ka, kaon diha, naisudan. Nade akong linuto. Sige ha, arin ako. Pahuway diha, dong Tino, ha. Kalami pag yung lawas sa korsawa. Mura pag yun. Nay, tanaw na ko, mura wa pag yun ako. Maunsawa pa na ko magusbat. Pero, may nabantayan, mago. Murag na usap mo lang nagtangsinda. Murag nagkabakang nga nagamay. Murag na apay kitangag. Baya, no? Ay, kung giging na nabaguan siya niya ako, regular naman eh. Sino? Uy!
Uy, Fratino! Come on eh! Oh my goodness! Is that you? Dito Dire, dire. Agoy, Fratino! Uy! Salda pa, Bits. Salda pa, Bits. Salda na ba? Sasama, Bits. Kita, pre, kanang... Is that you? Ikaw ginilagi ni pre? Kanang, pre? Ngano ka, pre? It's amazing. Oo, ang di, pre. Usag ko na ka-amazing, ano, pre. Pita, no? Nakitaan mo na ako sumari sinda, pre. Abin ako, kamutong duhang naglakaw dito, pre. Oh? Bersip di dito ikaw ang kuyo, pre. Kena, di sa ikoy. Na, abin ako ikaw to. Ha? Huwag ako sabot sa kong gibati sa gisulti ni Perdido na ako. Pero wag kayo kumuhatag o importansya nga doon niya. Pero ang tinuod, naglain doon akong nanguna. Dito nagsugod ako pagduda. Unya to, sa dihang naabot na siya. Karoon pa lagi ka na ulit dahil. Oy, dong. Sus, daghan ng tao, dong. Oy, grabe. Taas sa lagis linya. Dito na lang ko naniud to sa suwed. Mao ba? Oy, wala lang kumuuli. Kay kumuuli pa ko na. Balik na sa kusuno. Linya na sa kustumoy. Dukay kaayo. Niya, dito na lang kami kaunsod. Wa naman ko'y mahimo. Ug muuli pa ko. Wa na, kapoy na. Yung sa man mo pagkaon dito, nagbaon di ka? Ha? Nagbaon ba lagi ka? Ano dito lang ka may kaunsod sa linyahanan sa Biko? Ay, nakapalit mo ko daag ka ng itlog sa gawas. Itlog na, itlog niluto og hotdog. Itlog ug hotdog? Oy, dong. Pwede na akong busuga. Uy, kay jumbo man ang hotdog. Oh, singan? Wa ko kahurot sa usa ka hotdog kay pertig yung dakua. Mauting nagkabakang-bakang ring animal? Sige dong ha, mapahuway sa ko. Kapoy, uy. Mura ko gipamaulan. Sige mo ba? Sige. Papuway lang ka to. Sige dong. Ay, isa mo to. Kabakang-bakang linaktan ay. Wa na. Maunang yun eh. May linagro tinilatan mo. Pre, matay, pre. Kuhan ba, pre? Di ko makatuo nga kahimo anas marisinda, pre. Bisan ako, pre. Di ko makatuo. Pero lisod ba sa good, pre, nga muhimo kag aksyon nga wa kay ikapakita pruiba ba, pre? Wah, mama. Basin, uminay ka ni Musmari pa, pre. Kunya, wa kay ebidensya. Ikaw na yun, malaot ng kalakiha, pre. Unya, pre. Masa may mga kong bato na ni, pre? Panindi, pre, panindi. Huwag makakuha na kag ebidensya, pre. Di, ikiha ni mo. Ipapriso siya. Silang duwag yan, silang duwag ipapriso. Bido, pre. Sa kaayaw na ko, sa kadako, sa kong pagmahal niya. O niyang itugbang ako. Hindi lagi na mayaw, pre. Pero sa ako nang giingon ba, ayaw paghimog mga lakaw ba nga to nila nga dili igong ebidensya ba nga ikapakita nimo. Pagitaig yun na kanang ebidensya yung klaro ba, Unya pre. lagi, pre. Sa omal na ako, tabangi ko, pre. O sa may angay na kong buhato na ni. Mahal, pre. File og vacation leave sa imong gitabuhan, pre. Ha? File og vacation leave sa imong tabuhan. Bisag duha lang simana, pre. O niya, imong irason sa imong asawa, pre, nga mularga ka. Mularga ka, gliwa. Kay dunay ipatrabaho nimo ang kompanya sa inyong sister company. Ug tiya nang higayon na, pre, ha? Makalugar na ka sa pagpaniin niya, pre. Nako baka ko, pre, ha? Iniglarga na nimo, ano na mo at umayo ng usawa, pre. Kaya nagtuwa mo na siya nga, tuwa na kaslayo. So, makasubilas, kaninang mayo, hibuan ni mo. O makakuha na kang ebidensya. Dahil ipapulis ni mo. Oo, pre. Ako na buhato, pre. Salamat kayo, pre. Ako ganoon ako maayo. Huwag tungkol sa tingwan ako nga masakpan yun sila. Ibuhat ako ang itambag ni Predido na ko. May file na yung leave sa mong trabahoan. Unya, ako na yung inan ko asawa nga malarga ko sa Mindanao kay ipada ko nuhay ko dito sa mong kompanya kay doon na ipatrabaho dito. Unya to. Unsa dong? Oo, dahil malarga ko mo dahil ko mas buntag.
Mao ba unya ka sa umasa ka mabalik? Ang gingon sa mo manager nga, usara kasi mana ko na ko dito, pero mahuman ko na dayon ang gipatrabaho na ko dito, may lumumuldi sa ko na ko dayon. Mao ba dong? Unya, magmingaw ko nga rin, kay ako rang usa. Mahadlok na ba ko kung ako rang usa, kay basig sudlon ko diri niya, rapon ko. Ay, larga dong, uy, kay basig sakon ko nga rin tulisan niya, tulison ko. Kanang dang lukos ba? Dili kay ko pa mo rape sa Muraki. Dong, mag-unsa na lang ko, ani. Pero sige na lang, ako lang hang yun akong manghod nga si Blita. Nga nilang sa dinhi sa bahay para doon ako'y kaupan. Okay, mas mayo noon. Sige na, anamon ko pa na akong mga sinina. Ay, ako nalay andam. Unsa ba mga sininaai mo datoon? Doy, ako na lang yung usa din ni Dong. Magunsa na lang ko, ani. Magdakag jacket o katulang sweater imo datoon? Abi sa gasa lang ato day. Ako na lang usa din Kamingaw ka na ako, Dong, uy. Pila ka brief imo datoon? Unsa man? Mawili ka umularga ko niya, murag gusto mo lagi kang makalarga na ko. So, Really? Uy, wa in town, uy. Di ko gusto nga mularga ka. Pero unsa ang trabaho man na nimo? Ang man sa pugnan ta ka. Maputbol pa lang noong kasi imong trabaho. Ako'y makaingon kay nagpugong-pugong ko. sige lang day. Dali na lagi ko. Saan ko si Mana dito? Nagtubil siyang mularga ko sa Mindanao. Klaro kay plastic ay gipakita nga nawili ko no kaysa nako. Pero ang tinuod, naglukso-lukso ngayong kalipay nga mularga ko. Ar makalugar sa siyang laki. Sakpan tala mo ron ay. Sindaha ka, di nyo ka pumahay na ko. Day? Dong, diara imong bag dong kompleto na na. Imong brief, 5 ka buok, kunya deodorant, toothbrush, toalya. Tanang gamit nimo dong, naanada tanan. Daghan gid ang brief akong gipadani mo. Bisag usa pa ka kadugay didto, pwede ra gyud. Bisag di pa ka muuli. Ang saingan? Ang buto ko'y pasabot nga, daghan ko gipadahan ni mo nga brief. So, kung dugay ka mauli, magamit na ni mo tanan. Ikaw ba, ikaw sensitive ba ni mo? Ay, kaon sa di pa ka mo larga. Yaon sa man mo, Georgia, kadaan. Ay lang ay, iniguli na lang ako. Okay dong, maghuwat gid ko ni mo ha. Gitay. Adoro ko. Sige, amping dito ha. Adoro ha, bye. Gitay, bye, day. Bye dong, amping dito ha. Ito na siya. Yes! Makalugar kami si Misyot. Ako tawag si Misyot. Magkita ni Karon. Hello, Ga. Hello ka, nawag mo lagi ka. Asa ka Karon? Hindi ako sa bahay. Magkita taron, Bi. Makalugar niya ka. Yes, Ga. Makalugar tag maayo, Ga. Kay nilarga si Tino sa Mindanao. Usa siya kasi mana dito. Mong makalugar tag maayo. Oo ba? Kung mo, sige, maghuwat ko ni mo suki na itong karinderya, ha? Sige. Kay andam na kay ko. Sige, Ga. Bye, Ga. Bye ka. Maligo sa ako. Pre. Ready na rin imong question sa delivery, pre. Sa Food Panda. Kung ingon man ang mo to, pre, ready na, pre. Salamat kay pre, ha? Pre ka na. Kuan, pre, ha? Kontrolahan yun, ha? Kontrolahan lang yun. Imong kakulingon, pre, ha? Bantay, pre. Ay, yun pahalata, pre, ha? Paning kamuti nga makakuha kag mga ebidensya, pre. Oo, pre. Salamat kay pre, ha? Sige, pre. Adoro ko kay Wasig. Walang ko siya. Kinanglan na ako sa masundan. Daan pa ko. Mulakaw yun siya. Siksi pa kayo. Pero, nagkabakang na may asawa tao. Murag yung pirming dunay nag-ungot. Sundan ako siya. Dili siya makailan ako kay naghilpiton ko. Sundan ako. Sabi na ko doon kay Pekada. Kay muli lang ito ko. Kadi siya. Uy, luuran sa tina siya. Niya na bitaw ko.
Wala sa karili. Gutong ba kayo ko? Ya, ato sa motel, gutong. Mahal na ba kayo baligya? So, sa motel, sa rep, mahal kayo standard. Sige, order ko dito, pe. Amo na, giliran di kadaan. Ano? Sige. Animal. Muna yung laki. Amor na silingan. Pero kailan ako nito, Hana? Masyador man is buwangan. Animal kasi na, tuulot ko sila. Kumalata na kumuhay ko, pero ang video, i-ready ko ni daan. I-record na kung daan samtang magpadung ko sa ilang na imutangan. Nga meron lagi itong gikaon mo. Ay kabala ka, mabusog ako. Labi nag ang imo mo akong kanoin. Inas mo gibati ang bitas din. Ay, kulpaan ko maayo na. Ano ko baan man ka? Basta, lain akong gibati. Pag ingon ni mo, kakanon ko ni mo. Sana dayon no. Yes, sir. Ikaw ba siya ang ganda mo? Oh, dili oy, si Senda ko. Kini akong bana si Miss Yut. Sorry mo. Ay mo rin ang pinawag. Oh, ngano di ay diskumpiyado ka? Hindi mo mo eh. Kasi ganun, sorry. Ano ba ito, Sinda? Si Miss Yut ay imong laki. O ding nakabakal ang akin mo. Kaya ako kaya nabunal. Kaya ang gaan ko na si Miss Yut ang kabayo. Kaya murag kabayo ang bunal na. Animal. Oh, tuwan. Naglakaw na sila. Oh, na parang maudi ay ha. Karoon ha. Sundan ko sila. Wajok ko sa'yo pa. Malas lang mo. Kami kontak ako mga polis. Niyalas pa rin dito. Kuyo ka mga polis. Ang kurtuha, sir. Nakasulila. Pre. Ingang boy, pre. Nga ablihan ng kurtuha, pre. O, pre, dayawi, pre. Nga tapi ako. Ang liya, pre. Okay. Pre. Di mo yawi. Hindi, hawak na. Bibi. Ato, tuk ko. Sir. Di may kwarta nga na bilin sa yanan, sir. Inyo nga, sir. Ma'am. Kung sa'y kwarta nga, Polis niya, ay pagparag. Kada, sir, mana. Muning tawhan na, sir. Kabitis ako asawa. Huwag tuwa ako asawa. Tuwan pa eh. Mga animal. Salbahis. Hoy, animal. Usap, naungo na ka. Tuwan mo ka niya. Dong? Dakpan niyo, sir. Dakpan niyo. Salbahis, sir. Dakpan, sir. Dong ikaw nang dungino. Wala ka mo largas. Wah! Mga animal mo, kung salbahis mo. Di ka makalimar buwanga ka, ha? Kay may video na mo. Kita kayo mo nga rin, tuwan ka, dahil. O, ikaw, misyot, ha? Ikaw, misyot. Animal ka. Salingan mo tatabuanga ka. Mangunay mo ka. Ha? Usali kang burang kabayo na mo, ha? Karon, himo ko ng lansyaw na mo, buwanga ka. Sige, sir. Dakpan niyo, sir. Dakpan na. Muna ko problema ron kay sa diyang na priso na sila. Maraglain man yun akong gibati nga ako na lang sa pabuhian ng kana ko ang akong asawa. O yung laki lang ang akong ipapriso. Mahimo ba ka, no? Kung sa mga kung mo ipasultihon, kung sa inyo paminawan eh, pwede ka ha? Kung sa inyo kung kamo mo ipasultihon, Tino. Good morning! Sa mga kaigsuunan nato sa Kabisayan ug Mindanao, labi na gyud sa Luzon. Good morning yung tanan sa tanang mga magpabinaw sa programang Unang Radyo, Unang Balita ni Kuya Arnold ug ni Ate Ken Galinia. Ug sunod ang programa ni Attorney Rufil Banyo kang Straight to the Point Morning Edition dahil kini atong programa nga ako pasultiyon sa tanang mga drama diri sa Army and DYHP Cebu. Salamat kayo, Ate Pres! Okay, may adlaw gulyat, mambina. Oo. Sa tanan nga naman
pagpamati na mo ron. Thank you kay sa inyong kanuhay. Okay, isendo na to karong adlaw, Si Goliath. Dodong Tino tao na ti pres. Tino, Oh, Dudong kanis- Tino. Dodong Tino niya. Donar ba'y istorya nga sama-sama ni Ati Pres katong gibalita ni Atty. Rupil. Dili ni mao ha. Nga, Dili- unsa man, hay na Ay to. katong nasakpan ni ang asawa taon Ay, ba nga. ito taga Oh. Talisay. O katong taga-talisay man to. Pero kaniwa ni... Dili ni mao. Pero, dagan man po pareha na. O pare-pareha ra. Dagan kay po pareha nga, hitabo ba? O pareha ko na to ni Kamang si Kisami. Pare-pareha ra man to. Pareha ra. Lain to. Katong naluslo ang Kisami tao. Ginamang tao niya ba? Ha? Lahi po ni siya. Wa ni gitumong na mga tao ha. Lahi ni siya. Pero, kamo doon ni Giliw ang may paparehaan ng kaagi? Wa, sige lira na ipareha. Katong gipik-pik iyang lubot. Ako sa ning gab Ato na ako sa isulti gid gab nga ngagi na to gab. Ay, lang. Ay, kato inyo na kaagi ba? Maayo magkakawagi. Di ba? Ha? Natog ba niya nasit. Ay, lang. Wala ka. Ay, lang to. Ay, lang to. Siguti taon. Kada alay problema na nila gab. Kanila. Oh. Oy, dong tino, murag ingon siya ati pres, pagkawas mo kuno niyang asawa taon kay gimingaw siya siyang asawa. Ngayon, ay, may asawa ra. Naprisuhan. Tugod ato. No, gipriso man, sakpan man. Maumgid siguro to'y Nagtuo ko ka. Dadamay pag adultery siguro na yung awat kay bawan niya. Kay mga kadagkuan raman sa mga legal mo. Naprisa po na laki? Napriso lagi silang duha ati Sila pres. duha. O niya, nakapait ra ba ati pres kay usar ka prisuhan nilang yuan. Ang babae lang gigitipon ra. Continue to. Wala dili tayo lain gid ang babae. Ay, lain bitaw, lain. isa sa pulis ng priso na to. Pero inana, na priso sila, way piyansa? Ipiso Ha? sila dungan sila duha gab pero di lagi pakanon. Di lagi pa kanon. Gaot? Pero sinda mo pusog mo sa dati pres. Ha? Mabusog mo siya. Kay mukhaon mo siya at murag gabayo. Sa mabusog rin ko nung kung kana imo ako kanon. Mabusog naman siya. May problema sinda. Kanis bisyot. May mudaot tigbayo kung mag-usa sila. Bitaw, Pero no? wag. Kanang inana ba, no? Dong, tino, wagin mi kalibutan ng sao na mo pagkapagtambagan ni Dong, kay dili may mga abogado o ron sa Ato, Lisa. panliaban. Ato ko nung Kini ang ako misuliran. tato kay na si Attorney Ellen Batan bisag si Attorney dili minsan kay mga apil-apil ko na ni sa Attorney Ati Pres kay nani mga kuana kaya kay dili naman kay kanang mga dinagko nga kuan man kang Attorney Ati Pres pero kanigod murag di maayo gyud aba maasaon be asa ta ba sana Unsa kanang nikaon siya mabusog siya mukaon Unsa kunulan? mukaon siya gamay ra mo kag gikaon dai siya sige lang kanang mabusog ra ko gikay akong kanon asa man na mabasa Na aday na. nana Bang pagtarong, oy. Oy. Na aday. Gani, naagid ay kaya to ni gani ha pa kana sige ko kasayop di ko kalito ko sa magis ko tong kabayo. Ay bukit kat kay ko kong Biblia. o ya be ason be Panultihon 5, Nadia. kapitulo Panultihon kapitulo 5 bersikulo 3. Ang ngabel sa daotang babae tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok-hawot sama sa lana sa olibo. Aman, ini kahuman sa tanan ang ibili lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay ug ang dalan nga iyang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. basta ka ng babaeng dautan ba pero ka ng Kabis- babae nga imuhar sa asawa way problema ang kaning ang buto sa bisan siguro og lalaki o babae ba no naigo ana kay ang lalaki pareha man mo puros mo nakapadapaw di ba siya na nimo ang naakoy sa masira. lalaki asa man ang babasa ang sa lalaki nga pare-parehara ng babae nga Para na ang ako nabil sa babae Para na ako mahug sa vice versa. Ang ngabel sa babaeng dautan, mahug sa vice versa po ang ngabel sa lalaki. Murong matakdo ra pod. Na ako'y ma-share ini atong Dili din ay mas grabe-grabe ng babae kay ganong sugot siya. lagi Lalaki manintal gina. Ang babae di ba patintal. manintal, di ba ang babae may Uy, manintal? na ba ilaki man? Lugos pod. Di ba? Mapriso siya. kadayo Time sa ingon ka, Nakasabot yun nila. ingon ka, lalaki, Kasabot ka doon. Aliyo ko ka, lalaki may manintal. Di ba ang babae may manintal? dahil laki ay sa laki kanang Ano? Why babae mahagat? Ano lang? Kami na, ano nga ako gingnan ko sa akong boyfriend. Manintal to ka ba?
Sorry na pala. Balik Ay, ka. naay pare, babae, laki, parehara. Parehay, manintal. Ali ragun ako'y masira ni suwatan. Ali, ragun, Apo unsa man? amiga ba ng storya may gahapon. Karon. Gibiyaan sa siyang bana, ilang anak unom. Oh. Ni adto sa siyang uyab, ilang anak pito. Ha, naghana good. Oh, may illegal wife, gibiyaan niya, anak nila unom. Ang iyang laki, nangabit og laing babae, nakanak sila pito. Karon ang iyang babae kinang laki man. Ha? Ang iyang ikaduhang babae nang laki man sab. Nya, So, paano dili, yan? anak. Bibiyaan siya sa babae nga gianak kanyang pito. Oh, Pati dayon. kaduhang babae. Ang resulta, siya na lang usa karon nagpuyo ug nagpangayo na lang siya konsumo sa mga anak. Na. Pero na anak nga ni Tabang Paminaw sa ha? Ang unang asawa, unom ang anak. Mga malaki. professional, sa mga Karon, professionals na. Oh. Gibiyaan man niya kay dito sa siyang kabit. Nakanak siya pito. Gibiyaan Karon na yung siya. babae, kay nangabit mo sa glaing laki, gibiyaan man siya. Dayon. Ni uli sa siyang payag, siya na lang usa. Nagpangayo sa konsumo sa mga anak, hindi na ba muhatag niya. Ha? Hatag? Anong di mo watang? Ay, Nainom ba ba siya mga binuhatag? Wa man siya, Ano ba? maayo tingaling kuan siya. Ha? Anak mo na Ano? mo hatag. Sa gamay pa silang bata, gibiyaan. Kinato sa siyang kabit. Mo lagi na karon. Balik. Wa man siya maayong gipakita sa pindot siya anak mo nang di. Wa mo hatag. Oo, oo. Parehar ko na atong katong katong istorya bitaw nga niingon ang babae nga aw yung lalaki nga ang akong anak ko na say gusto sa iyang mama kay tungod sa binuhatan sa iyang mama. Nga makakita siya nga balikaso na siya sa iyang mama katubang nakuan na interview ni attorney nilang ni Pero Lauro. kini sitwasyon na kung bisan pagabuwag sila, kung maayo ang iyang gipakita sa iyang mga anak, muhatag siya, mutabang siya, mo care siya ba? Dila, sinuna. Sakpan niya na niya. Unya, Pero wala og kuan sa oh, hotel. unya. Ipapriso na yung asawa. Dito sa hotel sa Pania, Oh, ikunin na niya. Ikunin yung amigo niya. Sa kaso karon, Kaya nga, ipapriso yan ang asawa. unya na priso gyud. Ang uyab siya asawa, wala eh. Ako Nga naman. Ako rin, sorry. Sa ay, wag kayo sa anak. Nga naman. Ano yan, papila kayo, namiga mo ko na yung asawa. Ay, nya apil ang laki. Unfair. ang iyang buto sa bot, ang iyang asawa maoy nanguna. Ay, bisa na. Huwag nga lagi. Bisa na kung nag-imong asawa mo yung kuha, ipaapil ang laki. Siya, wag Ganun ni sunod ba sa lalaki, ganun ni apil po. Balik ta. Ato nang tabag ko na po tanang gulyan. Kuya pa kuno pagkauso ng iyang asawa. O sayo na kunan yun duha. Ako, ikaw, bako na akong pangutanan niya. O, makaya ni mo nga, di na ni mo, na kung itabo ni mo, kita ni mo. Okay mo, papagawa sa pero lain ba natin press ka ng buto? Ako, kung ako yung mong pangutanon, di na ko mangin labot, ana, uy. Ako Mali, og makalimtan niya ati pres ang tanan og ako dili ba sa sahit sa lalaki ba inigdog ninyo kung makalimtan nimo nga nakita pero mo dili ay. lain kay Ano na ulo. Lisod kay yun. no na Walang litan gulya to imong maglitan dong tino naminaw ka karon ko imo nang pagkauson nya pananglitan og imong mga anak kung mga anak mo niya makaibaw sa istorya makadawat ka makaapo ka nga mo na nagtabot imong asawa. Ay, lagi na pagkawas. Di magkadawat. Di na mga ganahan niya ka, sinasawa ka. di na lagi Di na na. Dili na na. Pero na gap. Nagap milan duha na. Nanay kap no? Nana. Oh. So, sa gingon na gulya at kanang ang ikaw na mo makakukum ano kung imo bang dawaton. Pero ako po panguntan murag dili na po kumuo yung Ate Priscilla kay lain ang kayo. Murag di pa ko man ka. mantin nila sa tani murag unggoy saon lang to murag kabayo ay anong Manap sa siya si... Manap sa Tostino siya, di na sa kunin mo nga Lustred. Ang iyang pamuntana, ang laki lang ipapreso, pwede ba na? Pwede kayo na. Pero, mawagig pala, o, dili may ka-final kay dili may mga abogado. Na may abogado kung mo final na tino. Pero sa simple yung pamuntana, nga, mura kang nagmingaw, ikaw rang usa, ay nakabala ka, tuon ta ka, asa ba na yung bahay? Magkakot sa fliyan! Salamat ako, pinagating talaman doon. Good ako ang paso.